Kini nga akong kahasol karon, murag din na gid madaog ako ray sulba-sulbad ni tanan. Munong mangayo ko ninyong panabang ug unsay ang akong buhaton. Kini akong asawa nga di gid pabalibad ba, mamugos yun. Og dili tumanan daig panluod. Mamgo ni mga panghitabo nga day adlaw niya na nga busy kay nga akong asawa nga nagtanaw-tanaw sa mga hulagway sa mong biyahe sa Holy Land. Arrivederci Roma, goodbye, goodbye to Rome. Ah, oy, Esther? Saan na yung gibuhat, ha? Ay na, ni Aramon ay, nagalingaw kong tanaw-tanaw ining mga hulagway sa dito patasolilan. Oh, mga duha naman nagkatuig, Esther. O Ramon, duha naging katuig, ug malingaw Ah. kay kuy nga magtanatanaw ini. Kay wagit ko magdahong nga bisan sa damgo lang, makaadto ko sa dapit sa natawhan ug namatyan sa tong Ginoo. Bisa naman ako. Nakaingon gani ko kung kagalingon nga sa diyang na mauli na ta, gikas Holy Land, mahimo nang mamatay ko. Ayaw lang sa ana Ramon naon sa baya ka. Mabiyuda kog sayo ana. Mabitaw, Esther. Unsa pa may akong pangandoyon sa kinabuhi. Nga nagkaadto na ko sa dapit sa Kalbaryo, sa dalan nga nagpasaan ang atong Ginoo sa krus, sa dalan sa kapaitan. Mao bitaw sad no. Uy, Ramon, kining hulagway patan-awar ako ni o. Kuha Tawag ko natin. sa ni kani ba? Sa dito tana sa Mount Tabor, katong taas kayong bukid ba? O may na lang kay maabot magsakyanan. Mao ba to ni Ramon? Oo. Kani? O ang ako yung nasa kitas kong tuhod, katong simbahan nga nagkita si Mama Mary o ang gagaw nga si Elizabeth. O ba to nat, ang taas kayong hagdan, pero miahad yung kong saka, nawa mas ang sakit kong tuhod. Milagro to, Ramon. Milagro to. Ayun na. Kini Ramon, unsa ning hulagwaya? Diin to ni Ramon, kani ba? Kuha natin, kuha nang didsina, patay nga dagat, wag isdang mabuhi din dagata. Naligo man ta dinhin o. Oh, pertigin mong bagno sa lapok si mong lawas, kay tambal nos kagid. Tinuod bitaw kay nawha gid ang akong kurikong sa akong tuhod. Pag bagnos na ko sa lapok. Ang lutaw man ta diyan dagata, ter. Di man ta maunlod. Oh, lano. Halandumon gid kay ni pag-adto na to sa ulilan, uy. Katong retratong naligo ta sa sapa sa Hordan, nga gibunyagan tagbalik ni Monsignor Phil Tumulak. Anaray kani ay. Ah, Kini ah. mao maning sa paang kaning-kaning hurdan, sa pasurdan. Lubog maning sa paa. Daghan naman kayong mga tao, God. Katong retratong ikasal tag-usab sa simbahan sa kana. Katong unang milagros Ginoo nga ang tubig gihimo niyang bino. Oo. Kani hain naman to. Pepe kita. Hain na ba? Adara. Adara. Nay lima ta ka parisang magtiayo nga gikasal og usab. Maon ni siya. Yun na pahahain na ba to, ha? Katong Sea of Galilee. Katubang daghang kang isda nga tilapia nga gitawag og St. Peter's Fish. Purtir bang mahala dito sa Israel? Mao bitaw, uy. Kini unsa ni retrato hater? Unsa ni siya? Mauna ni nga kuan milabang ta sa nasod sa Bethlehem. Ito bang natawhan sa tong Ginoo. Grabe ang mga turista, no? Oh, nya na nakitagkuan cable car kay dito ta sa bukid sa Tentasyon, katong Mount Temptation, katong bukid nga gitinta lang atong Ginoo si Hawa. Ay, kanindot, pagkahalandumo ning dapita. Ako ter, wadyo ko magdahom nga makaadto tanin dapita. Labi na sa namatyan sa tong Ginoo. Maulagi, uy, Ramon. Kanindot yung ibalik. Unsa ter? May kang ibalik ba? Ganahan gyud ko, Holy Land. Sagdi lang, mobalik ra ta basta na budget. Kanong, mangayo lang ta niya, magampo lang ta. Magtigom lang unya ko. Bantay ka ha, sure mo na. Lagi, karon nga, kuan, nagkatiguan na ta. Ang angay na tong buhaton, suro-suroy na lang ta. Husto ka kid Ramon. Maon na lang din atong buhaton. Pero ter, kuan ba? Ug magsurusuroy man ta sa ubang dapit sa atong kalibutan, may sadunahon na tong atong nasod. Ha? Sa unahon ang atong nasod ba? Kinahanglan mo explore sa ta sa atong dapit ba? Kinahanglan nga makita sa nato ang atong lalawigan. Ay para kung sa buot imong ipasabot ha Ramon. Mukuyog ta ng surusuroy sugbo para makita sa nato ang mga kabilin, heritage sa atong dapit, ang mga bantayan sa hari, ang manindot nga langob sa katmon, ang mga busay sa barili ug sa badyan. Husto gyud ang ilang gitawag nga it's more fun in the Philippines. Mo bitaw sa no. Gusto gani ko nga moadto sa lungsod sa Uslop. Gusto kong mutanaw ka na ganing gitawag og whale shark. Unsa to sa tingan ana Ramon? Kuan butanding. Oh, kana ba gusto ko mutanaw ana? Naa pa ba na? Naapa oy, magdalan tag uyap. Kay manggawas man na sila basta nay uyap kana bang hipon ba? Sige Ramon. Moadto sa taog mga beach dinhi sa ato. Na may daghang mga nindot nga beach dinhi nga atong kaliguan, di ba? Na istere kadaghan na.
Unya asa man ang mga nindot ka mga beach nga atong kaliguan, be? Sa kuan lang ta sa Lilihay Beach. Ana sa dagat sa Pasil. Ha? Lilihay. Anong gingan mo naglihay-lihay, beach? Kay kuan man na, musawam karon. Pagtungan na nimo, maglilihay man ka. Hanga naman, day, Ramon. Na may daghang retired. Amaw! Mao ni akong asawa, gusto kay adventure ba? Gusto kay surusuroy, labi na sa gawa sa nasod. May lang lagi og natay budget. Gani di sa kadlaw niya na, nakalitan na lang ko. In my little room, I'm hiding away. I'm planning to stay here in my little room. Ramon! Oh! Ramon, dali nagod ba sa haragon ng matalaan, oh? Unsa ba na, Esther, ha? Ang ladaghanang manglargas taga Sugbo, uy, nga to sa Rome. Ha? Nagip ang gobernador, ang mayor sa syudad, mulargas sa Rome. O, unsa man na siya? Doon, kuan man, doon na may usa ka santos nga Sugboanon, ug daghan kaayo ang moadto sa Rome sa canonization ni Pedro Calungsod. Uy, mao ba? Santos nga subuanon. Primero, pa na nga, na Santos gud si Pedro Calungsod. Mao lagi Ramon. Oh. Mao nga nakahuna-huna ko nga moadto sa tag-Rome ba. Mutambong tas iyang canonization. Unsa? Na! Say na, Ramon. Nang-out mo kasi mong tingkoy diha. Kinahanglan nga daghan gyud ang taga-Sugbo nga mutambong. Uy, taga-Sugbo gud na. Kay dunay kaninutan na nga ang taga-Sugbo doon na ni Santos. Pero ter. Say pero ba, ha? O say pero Ramon. Ang budget. Kasayon ra ana mag-loan ta sa CFI. Now, pag ganito ka-empas, pag adto na to sa Hulilan, karon low na sad. Hastilan, Esther, oy. Paabot lang ta din sa ato, oy. Pero Ramon, sugdi na lang gud dugay pamansad. Igo sad nga makatigom-tigom ta. Oktubre 21 pamansad, dugay pa kaayo uy. Ay. Basta, muna, manglarga ta sa Roma. Manglarga kita Ramon, nastilan. Kanindot, ug makaadto tag Rome. Manglarga kita muna. Haba, okay ka, Ramon? Og misamot nakagresibo ang akong asawa nga mularga sa Rome nga mutambong sa kanonisasyon ni Beato Pedro Calungsod. Sa dihang naagi sa bahay ang akong kumpare nga si paring Ronald. Oh, dimdi ka gikan pre. Sa agency, pre. Sa usa ka travel and tours agency. Ngano man dai pre? Tambong yun mi sa ako misi sa kanonisasyon ni Beato Pedro Calungsod sa Rome, pre, karong Oktubre 21. Pre! Oy, pre! Sa to, pre. Mularga mo nga to sa Rome si Mari, pre. Mare. Dam gilin ako ang itinerary, Mare. Nay. Pilay magasto, pre. Kuan, depende ra. Walo ka adlaw, mga 130,000 kapin. Nay, 12 ka adlaw. Nya 136,000 pesos kapin. Libre na tanan. Hala no. Amon, gamay ra gasto mon. Makaabot lagi ta ana. Unsa man? Ato ka mare? Ato yun mo kay nindot kay na. Na ako bitaw ning gihagad sa pare nimo. Wa pa man may desisyon tawhana kay ambot ini niya oy. Unsa man pre? Ato mo pre. Kaya maapilo na kong loto pre. Base nagmakadaog ko. Apil luto unsa man nimo pagdaog o magapil-apil o magpusta-pusta. Maurasan. Makaadtog yun mo sa Rome, pre, oy. Makaadtog yun ko. Ani. Pre, magbantay lang ka ha. Ha? Nga naman, pre? If you are in Rome, be a Roman. And if you are in Kiyot, Pardo, be a Kiyot mon. Tungod niya itong pagkahimamatay na mo og sa kong kumpare, kanunin akong gihagas kong asawa nga moadto gid mi sa Rome. Mamugos na gid nako. Day gabi nga miuli ko sa bahay gikan kong nakakitag lalis bahin kang Beato Pedro Calungsod. Ramon kadiyot ra. May pangutana ko nimo. Unsa ba ka na Esther, ha? Kuan ba may nabasahan ko
usa sa kolumnistas mantalaan ba, nga nagsulti nga kada kuno si Pedro Kalungsod, ang kaliwat dili kuno taga Sugbo, uy, taga Iloilo man kuno. Mao na lisod nga tong karon, Esther. Ang uban mingon nga doon na pa na siya kaliwat nga taga Hinatilan. Uban naasad sa Parian, nasa muklim nga taga Liti kuno na si Pedro Kalungsod. Wa pa gyud ay maklarog taga Sugbo ba gyud na si Pedro Kalungsod ramo no? Hastilan kanimo, Esther. Bisag taga diin pa na si Pedro Kalungsod, basta ang naningkamot nga masantos na siya, mao ang taga Sugbo. Sila si kanhi Cardinal Vidal ug uban pa. Dili mahinungdanon taga Sugbo ba na siya o dili. Basta ang importante nga nasantos na si Pedro Kalungsod, human sa daghang mga milagro. Una pa higayon nga dunay maingon nato nga taga Sugbo nga nasantos. Dunay usa ka Pilipino na santos si San Lorenzo Ruiz, pero taga Manila am sad to. Pero bisan pa na mangutana ko nimo, Ter, mangutana ko nimo. Unsa man na Ramon ha? Kining tanang mga santos nga tong giampuan karon, nga niya dinhi sa ato, sila San Isidro, San Vicente, si San Jose, sila San Antonio de Padua. Doon na ba'y taga Sugboan nila, ha? Doon na ba'y taga Buloon? Wa, gyud. Halos tanan taga Espanya, taga Portugal. Pero nganong ato mang giampuan? Di na may nung danon ito gadiin na siya. Ang importante nga na santos na kada siya. Kasabot ka ba, ha, Esther? Og day adlaw nga gibati nako ang kapikal sa kanunay nga pagpamugos kanako sa kong asawa nga manarga gid mi sa Rome kay mutambong sa kanosisyon ni Pedro Kalungsod karong Oktubre 21. Basta bayag gid ka, ay di ko balibari Ramon na ka. Mularga kita sa Rome. Bahala ka diha, musugot ka sa dili. Gusto gid ko nga makaadtog Rome. Pues, matuman nimong gusto, Esther. Ha? Manlarga ta sa Rome. Muadto ta sa Rome. Tinuod ka, Ramon! Mato ta sa Rome! Ramon, tinuod ka, ha? Ramon, Rome! Oo! Mao mangandam ka. Muadto ta sa Rome. Pangandam! Mao to nga tungod sa kong kalagot, mura lang katoy akong nahunonan. Gisapot ang ikos kong asawa. Dali nga riter. Sod. Time pa, asa man ta, Ramon? Oh, muadto ka mag-Rome. Pues, mao na niyang Rome. La, sod. Time pa, uy, Ramon! Kadiyot sa Casillas man ni, Ramon! Paus, boss. Mao na niyang katumanan si mo pangandoy. Ay. Nga magkadto ka Rome, ha? Hayahay pa kayo ni. Mao ni gitawag og comfort room. La, sod na. Pila to, ma'am. Ani ang bugnaw nga comfort room. Sod na. Makalagot ka, Ramon, ka! Makalagot ka, kadili, comfort room! Rome, yun, Rome! Sa pagkakaroon, kanunay lang gisapot akong asawa kay wa pa man gyud ko mo sanong niya nga moadto mig Rome. Maong gidaan ko lang una sa comfort room. Unsa may angay na kong buhaton nga mamugos mo gining asawa nako? Kanunay lang gisapot kay moadto gid sa Rome. Biyon sa manong ko mo'y pasultiho nga wa magi budget, Ramon. Hi! Hello, Barton. Hello! May Ay! nga sa tanan nga nagpamatay Tanan! Oo. Si Ramon na to, sender. Ramon. Oo. Kinim kong iyang asawa na hasol siya kay gusto kay mo adtog Rome, mo tambong sa kanosisyon ni Pedro Kalungsod. Oo. Niya, waman siya budget. Dito na sila sa Holyland. Na mo na nga, ang iyang asawa mamugos yun. Mo nang nakahasol ni Ramon nga tungod ining kanunay pagpamugos siyang asawa, aron mo hilom, iyang gidas Casillas. Nga naman. Anak karon, diyan nata sa Rome. Natas Casillas. may pagkay mo pagkabutan dire kay comfort gini siya. Comfort room. Comfort room. Perti daw nga solar mo sige pag Gusto ka in town siya? Kuha na niya asawa aghat niya nga malarga gid sila. Wato gid sila kay motambong sa pagkasantos ni Pedro Kalungsod. Unsa nga ang budget bangkod? Tinuod na, oy. Oo, pag isa kain pa sa iyang kadako. Dako Kadako budget yun. sa budget, ana, dili Oo. madali-dali May lang na nas to. mga, kuhan,
mga dato, May pagkabutang. dagka Oh. kwarta, nga maka-afford dayo, no? Kay nindot magidunta nga Tinuod makatambong, na. no? Kaya kita, naghando man yun ta, nanghandoy ta nga usaan ng mga adlaw, makatutan ng dapita, para makita na to ditong gilubngan sa atong Ginoo, no, Bort, no? Ikaw, may sa kakaya, Holy Land nag-adto man ka na. na. Kini Rome man eh, ito sa Rome. Aw, saka, nga to na sa room, nga to ni Pagka Santo canonize Papa na ni to, oh. Pedro Kalungsod. O, nindot masad gapon, pero, Hindi ka makatambong ta kay Oo. ato ko na igsuon nga na Santos. Pero ang budget lagi mo ikuha ni Ramon. mauna. O mo ni yang nahasulan karon kay ang iyang asawa sige sapot. Mo na nga gidanes comfort room, nasamot ang sapot. Okay. Na, amin na lang na, uy, ay, Oo, sa amin gada lang. comfort room nga, no, dito man sa dimudadun sa Para comfort mahilo ba? room. Rome. Kadaghang gyapon na. room. Mm. Bedroom. Oh. Oh, di Ato ba? sa Rome, sa Roma Stangkir, ang Oh, Roman. Amami lang na ina. Sa sunod na lang dahil Sige, ganito dahil. na tayo panahon pa, no? Oo. Nga mo ani man ginaganang ko ana mato niya tanan napita ana basta Di magkano may baw ang panahon. Di may baw ang Daog rin panahon. luto, way pilapil. Mauna. Di may bawan sa kuros, no? Sige. Oo muna. Pasabta lang Ramon, no? Okay, kay mong asawa kay trisado mangibuat to. Kay nakabiyahe na mo sila sa ulilan. Gusto sa gitagid Oo. tapon mo makaato tanan. Why wa mangandoy anang Mauna. watog mga lugar. Pero ang budget lang. Sige Ramon ha, salamat sa pagpadangat itong tulumanon. Kore ko ang pasadia. Subscribe to Dramaturgo.